Dami adjud aning pan oy. Dami kung tatog na juice ba kay akong ipares ani. Pero sige lang, mabusog naman ko ani ako lang nirong inuman og tubig. Maria! Unsa man pud mami? Kasuguas ako, be. Aman adto. Ato sa tindahan. Ha? Ug unsa man? Pamalit sa ito og powder og bar nga sabon. Maulang gina ba? Ganina o pa ko nagkaon. Wa ka nanugo. Nya karon nga nagkaon nako manugo ka. Kayo ba katong tindahan ni Brian na? Dili man kay na Brian mamalit. Aman diyan. Dito kay na Dudong Pawiks kay naninda na sila. Mo ba? Naninda na rin sila? Kano sala mami? Kagahapon pero karon daw ang ilang opening. Ako yawang Dudong Pawiks. Oy, yan naman dito mo kumamalit sila mami. Ang atong suki ilan ni Brian man. Dito ta ka papaliton ila Dudong Pawiks kay para masuki pud nato siya. Kay inig ta ka bayad kay Brian, pwede ta makautang ka Dudong Pawiks. Hala ka bright ni mo mami. Kuyawag teknik ni mo oy. Maro-maro ka mami ba? Mao na mga teknik Maria nga angay nimong timan-an. Mami be kwarta. Ikaw na. Kay mo adto na ko. Ayaw pagdugay ha. Okay mami. Sabon o powder. Ayo! Tudong Pawiks! Oy, Lucio! Kuan daw ako Sa may mga Bihon, tinapa ug tuyo. bihon tinapa og toyo, Oo. isa-isa lang. Isa-isa lang. Is cute. Dudong Pawiks, papalit akong isa ka sabon bar o isa ka powder. Ogro, ang Dudong Pawiks, oy, naninda naman daw. Ayos ka, ayo. Kaya mong dagway sa nilita, eh. Sama na! Dili man naman akong gipalit. Dili, bitaw, unsa man eh. Di na pa, biwan og toyo. Dili ni muha, kaluso ni hawa di. Stricto po di mo. Murag ang dagang kasulod di mong tindahan. Gamay ra ba ya? Dili na ako diri mamalit. Hawa di. Tito ni muha, Lucio. Mami! Oh, Mami, o darang sabon niya imong gipapalit. Asa ang kambyo? Ara. Singko na naman niyang kambyo nga. Sabon naman akong gipapalit sa iya, ha? Maria! Nganong singko na naman niyang kambyo? Nga 100 man akong gipadala sa imuha! Ambot lang, mami! Mauro man nagikambyo niya! Ha? Mao ba? Kamahal po siyang baligya. Abi naman kay bata akong gisugo. Magminaro na lang. Karon ka. Diri lang ka ha. Kay ako nang iuli dito. Mami! Palat ako kay kuyugan ta ka! Saan naman si mami? Ayo! Ayo! Oy, kinsa na? Uy, Dudong Pawiks. Unsa man ni klase nga tindahan nga piti mang mahalang baligya. Sabon nga bar o powder akong gipapalit. Si mami nag-iuya sa tindahan ni Dudong Pawiks. Overpricing na kay ka ba? Dali na kay ka madato ana. Saray na? Akong duulon bi kay basin patakaran ni Yaw-Yaw ron. Oh, nagpa-blind ra ka nga wa ka kabalo. Tan-awa ra gud nimo gikambyo 5 pesos ra. Mami! Tapos sa mga diri nga nung diri mga katao nag-yaw-yaw. Ano gud mo sabon nga among gipalit oh. 100 akong gipadala simo 5 ra gikambyo. Dili man ako na diri gipalit. Asa man di ay? Ina Brian!